bungod sa atong mga ninuno, mga apo, mga sultan, mga raha, mga dato, mga timuay, mga bai, mga kalipataw, mga nagbuhis sa ilang mga kinabuhi, bahandi, ug sagradong kadungganan alang sa pagdepensa ug pagpreserbar sa atong yutang kabilin, kostumbre, tradisyon ug institusyon kung buhatan na unta mahibaluan sa mga tribo sa kalibutan. Haring mababaya, mabubuhat, magapanalangin kanato. Gipalambo o gimugna ni Apo Amaytaway Kitua, Engineer Roderick D. Sumatra, GSC, National Chairman and Grand Chief SCUDA. Gibuhat o gipasundayag ni Kali Kalasay, Tribal Youth President. Prinsipyo sa dato. Bungkatol habulawan, pagkabulawanon nga kasing-kasing, maulana hatasa, pagpalambo sa hustisya, ipuan ko pinaaglaw, pagpalalipod o pagdepensa sa mga kabus o dinaog-daog.
pinamubo nga kasaysayan. Sukad pa si sinaunang kapanahonan sa makaya ug paghinumdom sa atong mga pinakakaapuhan. Ang panagiusa sa mga manggugubat sa tribo nga mao ang mga alimaong, bagani, mangayaw, batarato, alamara, kuyog ug uban pa. Nagsugod pa niadtong pag-abot sa napulo ka mga datos sa Borneo niadtong unang siglo sa panahonan sa Christian era. Ang panagiusa sa Borneo ug Malaysia nga naila sa tawag nga panagiusa sa Imperyo Srivijayan. Ang atong pinakakaapuhan gikan sa Visayas labi na sa Cebu, Mactan ug kasilinganan nga mga isla dinhi sa Visayas. Nibalhin sila sa Mindanao, Mangdanao o dakong yuta kadtong panahon sa pagpangabot sa mga Kastila nila ni Miguel Lopez de Legazpi sa tuig 1565. Kinsang ang katuyuan mao ang magkuha sa patay nga lawas ni Fernando Magallanes nga napatay sa atong sikat nga manggugubat sa tribo nga si Kalipulanco na ila sa kasaysayan nga Lapu-Lapu. Amerikanong historian nga sila si Blair ug Robertson ang nag-usab sa Pulaco ngadto sa Lapu-Lapu. Ang pasabot sa Pulaco, pulahan ako o manggugubat sa tribo. Si Miguel Lopez de Legazpi nagpakarong ingnon nga makig-amigo sa nagkalain-laing mga tribo sa Bohol ug Cebu nga gipanguluhan ni Dato Tupas pagumangko ni Raja Humabon. Pero sa tinuuray ang iyang plano mao ang pagsakop sa tibuok nga kapuluan kay iyang nakita ang dakong bahandi nga anaa sa maong mga isla. Mao ni ang rason nganong ang atong mga kaapuhan sana nga panahon nibalhin na lang sa Mindanao, pipila nagpabilin sa Visayas ug nagpalayo sa mga Kastila kay ang atong mga kaapuhan gusto og kagawasan. Ang pinakasikat nga gubat o away nga nadaog sa mga manggugubat sa tribo ni adtong April 27, 1521 sinulat ni Pigafetta. Ang maong away na ila sa Battle of Mactan ug gubat sa Mactan nga gipanguluhan ni Kalipulanco, Lapu-Lapu sa tribong Higadnon. Human niya nasikat nga gubat, halos tanang tribo sa Mactan ni bakwit sa mga kasilinganan nga mga isla labi na sa sugod Cebu, Camotes, Bohol, Leyte, Siquijor, Negros ug Panay. Para sa seguridad, kinahadlok sila sa panimalos sa mga mananakop nga Kastila nga gadala og kanyon nga kusog mobuto. Kadaghanan sa mga manggugubat sa tribo ug ilang mga kaliwatan ni eskapo padulong sa Maguindanao, dakong yuta nga karon na ilang nga Mindanao ug nagpadayon sa ilang pakikiusa para sa pagdepensa sa ilang tagsa-tagsa ka tribo. Sa tuig 1563, ang usa nila nga mao ang ilado nga si Dato Pagbuaya gikan sa Bohol nga nagpahiluna sa dapitan kauban sa mga tribo nga gikan sa Panglao, Baclayon, Lubok ug Dawis. Kadaghanan sa aning mga tribong Higadnon nga nagpahiluna sa Mindanao nakigminyo ay sa mga tribo sa kabukiran nga gitawag nga Gaon. Tungod aning pakigminyo ay ang mga labaw sa tribo nagbuhat og kasabutan gitawag og tampudas para sa paghiusa sa mga tribo nga nagpuyo sa daplin sa dagat kun Higadnon o sa mga tribo nga nagpuyo sa kabukiran kun Gaon. Para dili mawala ang ilang orihinal nga ngalan sa tribo, maong karon nga panahon gitawag nga Higaonon. Ug ang ilang mga manggugubat gitawag nga Alimaong gikan sa katinglahan nga langgam nga tigbantay sa tribo sa panahon sa kalamidad, mga panghitabo ug krisis. Bisaya nga manggugubat tawag pulahan. Ug pag-abot sa Mindanao gigamit nila Alimaong para maila nila ang kontra. Nigamit sila og Timori sa pagistorya. Si Kalipulanco sa wala pa siya nahimong labaw sa Mactan gawa sa Cordoba nga gipanguluhan sa laing dato nga si Dato Sula. Ang Mactan Island gipanguluhan sa iyang amahan nga si Dato Umangal o Raja Cusgano ug sa iyang asawa nga si Mataunas kung diin diha gikuha ang pangalan nga Mactan. Kauban sa mga leader sa tribo sa laing mga dapit nga baybayon sa isla. Ang Cebu gipanguluhan ni Raja Humabon. Ang mga musunod nga mga datos ug ilang mga lugar nga ginsakupan nga gitawag nga council ni Dato Mangat. Dato Sampang Baha, kuyog sa iyang mga sinaligan nga dato, mao ang nagdumala sa pusok labot na ang Basak Mactan. Usahay tawgon siya nga Sagpang Baha. Ilado siya sa iyang grabe nga pagakusgan.
sa pagpabalik sa dagan sa tubig sa sapa o bisan unsang baha gamit lang ang iyang palad. Dato umindig, kuyog sa iyang mga siniligan nga dato, naglumala sa ibo Mactan. Ang pinakaidaran nga labaw sa tribo, siya kampiyon sa wrestling ug makagamit sa kampilan kung gitawag nga Indonesian nga espada. Ngayano ra kayo sa pagdipinsa sa mga pag-atake. Siya ang tigtudlo ni Kalipulako sa wrestling. Dato mang taunas nagdumala sa buhaya Mactan. Nagpatibabaw sa kamaayo sa arnis ug siya ang tigtudlo ni Kalipulako. Dato bugtupasan nagdumala sa puntaingan ni Mactan. Makatarget siya grabe ka punteriya, makaputol siya og pisi nga susama kadako sa pulsuhan sa hamtong nga tao. Dato iminging nagdumala sa Agos Mactan nga duol sa Cordoba, eksperto sa arnis ug wrestling. Dato tindak bukid nagdumala sa Marigondon Mactan. Naa siya hilabihan nga kakusog nga kaya niya tumbahon ang bukid gamit lang sa kapatid. Dato Bali Alho nagdumala sa Maribago Mactan, ang pinakabatanon sa mga labaw sa Mactan. Nasi talagsaon nga kusog nga kaya niya balion ang Alho gamit ra ang iyang mga kamot dili maapektuhan ang iyang kamot. Ang nagkalain-laing tribo sa Visayas sa Mindanao labi na ang mga higadnon Manubo Subanin nagkatag-katag sa laing mga isla ug barangay. Ang Datos, Rajas, Timuay mao ang nagdala og pagdisiplina sa ilang kaugalingong mga tribo ug dili pa kaayo sila nakahiusa sa laing mga leader labaw sa tribo dili pareha sa karon nga panahon. Ang mga tawo nga nagpuyo sa sapa ug daplin sa sapa nagdala gihapon sa ilang pagkasila nga subanon o subanin. Ang uban nga nagpuyo sa bukid nagpabilin nga Manubo, Tibuli, Blaan, Mansaka, Mamanwa, Ate, Iskaya, Magahad, Tiduray ug uban pa. 40 ka tuig niagi tuig 1565, si Miguel Lopez de Legazpi balik sa Pilipinas sa panahon nga si Tupas ang hari sa Cebu. Si Haring Tupas ang pinakawahing hari sa Cebu. Iyang naman ang iyang gingharian pagkamatay sa iyang amahan ni adtong 1562. Ang iyang amahan nga si Sharif Makaalang Saripura ang nagprotektar sa Bohol sa niadtong pag-atake sa grupo ni Sultan Hayron sa Ternate nga tinabangan sa mga Portugis. Paghari niya sa Cebu, iyang giporma ang pinatikang manggugubat nga gilangkuban sa 500 ka mga manggugubat nga gitawag sa mga Kastila nga 500 pintados. Ang manggugubat nga daghan og patik nagpasabot sa iyang kaisog. Ang pinatikang manggugubat mao ang tigpanalipod sa Cebu. Bisan si Sultan Hayron sa Ternate nilikay sa pag-atake sa Cebu tungod sa kailado sa 500 pintados nga gitawag Sugbo Panalipdan pakamatyan. Si Haring Tupas ug iyang mga asawa ug iyang manununod nga si Pisunkan ni iskapo sa Mindanao ug ni uban sa iyang igsuon ug ubang mga tribo. Iyang giusab ang iyang pangalan nga Dato Bangkaya ug kuyog ang iyang igsuon sa pagdumala sa sapa sa Pulangi gikan sa Pulahan ug Sangi or the River of the Holy Warriors sa Mindanao. Dato Bangkaya nga nailas sa ngan nga Haring Tupas nag-inusara sa pagdumala sa pagkamatay sa iyang maguwang nga igsuon. Nagpakarong ingnon pud siya nga namatay sa tuig 1578 para mailad ang mga Kastila nga gusto siya patyon. Dato Bangkaya namatay sa Katiguangon sa Pulangi sa Mindanao nga usa ka Muslim. Ang iyang manununod nga si Pisunkan nag-usab sa pangalan nga Sharif D. Mansangkay. Ang Misamis Oriental sakop sa Cebu sa sinaunang panahon. Sa tuig 1818 nahimo nga rehimento nga naglangkob sa upat ka partido or bahin. Partido di Misamis, Partido di Dapitan, Partido di Cagayan, Partido di Catarman. Sa hinapos sa ika-19 nga siglo, Misamis usa sa 6 ka distrito sa Mindanao ug hangtod na nahimong usa sa 7 ka distrito sa Mindanao ug Sulo
sa pagsara sa panahon sa Kastila diin ang Cagayan de Misamis karon Cagayan de Oro mao ang kapital. Kaniadtong kabahin pa sa distrito sa Cebu na ay 12 ka mga Kastila ug siyam ka mga Pilipino kinsang nagiserbisyo isip gobernador. Diin si Mayor Carabelo ang unang gobernador sa tuig 1874. Ang Mindanao isip kabahin sa Cebu. Ang mga higaunon nga tribo nakigminyo ay sa mga laing tribo sa Mindanao ug nagpakabuhi nga malinawon ug may hustisya tungod sa tampuda haapat hapasagi tapusod na dagat niadtong 1419 kasabutan sa kalinawan sa upat kalabaw sa sentro sa Mindanao. Ang sentro sa Mindanao ginumala ni Dato Manutog tabaw sa higaunon, lantip ug pangisip ug isog nga tagdumala. Respetado siya nga pagkalabaw ug ilado kaayo nga bisan si Sultan Kabungsuan gubang leader sa Muslim ni bisita kaniya sa iyang domain sa Tikalaan sa makadaghan nga panahon para makigamigo sa dihang nagpakatap sila sa Islam. Ang Sultan sa Arabic nagpasabot nga commander sa military kinsang misyon mao ang pagpanulipod sa komunidad sa Muslim. Nagsugod ka na sa panahon sa Imperyong Ottoman 1037 to 998 BCE. Ang haram or harem nagpasabot nga ginadili ang pagsulod nga mao'y pinakasentro sa panimalay sa labaw ug sentro sa puwersang politikal. Ang mga tribong katawhan ginaila, girespetuhan ug giprotektahan sa Philippine Constitution ug naay mga espesyal nga pribilehiyo. Sa panahon ni Presidente Estado Macapagal, nagmugna og Komisyon ng National Integration nga gipanguluhan ni Sultan Siron Sampurna. Kinsang tahas mo ang pagpasagol sa mga tribong katawan sa mga dili tribo. Ang panaghiusa sa tribo sa Pilipinas nagsugod sa panahon pa nga dili na makaya maabdan sa paghinumdum. Pakusgan sa papasal sa United Nations International Labour Organization June 26, 1957, sa Indigenous and Tribal Populations Convention 1957 o ILO 107 nga kumbensyon nga naay kabahin sa pagpanulipod ug pagsagol sa mga tribo sa mga dili tribo. Ang panaghiusa sa tribo nakakupot ug saktong gahom sa panahon sa pagkabuhat sa Panamin, Presidential Assistant o National Minority sa tuig 1968, panahon ni President Marcos. Uniadtong June 27, 1989, ang United Nations International Labour Organization Convention 107 giusab o ginganlan na nga Indigenous and Tribal Peoples Convention 1989 nga naay panglantaw sa pagtangtang sa ideya nga pagsagol sa mga tribo sa dili tribo ug naiila sa kagustuhan sa mga tribo magkontrol sa kagalingon nilang mga buhatan pamaagi sa kinabuhi ug panginabuhi. Pag-usab gikan sa ideya sa pagsagol UN ILO 107 ngadto sa pagpreserbar UNILO 169. Ang atong katawan sa tribo niadto sa mga sulok ug lain-laing mga lugar sa Visayas ug Mindanao para madala ang ubang katawan sa tribo paduol sa gobyerno. Kinsang naglihok nga walay sweldo para sa paghiusa o pagtudlo kanila kabahin sa spiritual, maayong pamatasan, naghatag og medical mission gamit ang mga herbal nga tanom ug kabahin, moderno nga agrikultura ug ubang pamaagi sa panguma ug pagpangisda. Pinakalabaw sa tanan ang pagpreserbar sa kinaiyahan. Ang pagkabugna sa OSCC kun Office of the Southern Cultural Communities and ONCC Office for the Northern Cultural Communities sa tuig 1986 ug ang pagka-aprobar sa Republic Act No. 8371 nagpakusgan sa panaghiusa sa tribo sa gobyerno sa tribo. Supreme Council of Datos Alimaong nga naila nga sundalong katawhan sa komunidad sa tribo giusab gikan sa Supreme Council of Datos Gipulon para mapadayon ng tahas tabang para sa gobyerno nga panaghugpong sa naglain-laing tribo sa Pilipinas. Ang mando mao ang panulipod, pagpreserbar o pagpalambos sa mga ancestral domain, sa kultura, tradisyon o mga institusyon kung buhatan. Isip tig panulipod sa katawan sa tribo, kami aktibo nga niapil sa Socio-Economic and Peace Order Campaign sa gobyerno. Sa panahon sa martial law sa tuig 1972, ang mga alimaong nagkaapil sa Uplan White Dove ubos sa Task Force Kaunlaran, 4th PC Zone. Hangtod karong panahon, kaming mga manggugubat sa tribo nagapil sa nagkanilaing kumpanya sa militar sa mga sumusunod. Uplan Lambat Bitag, PNP Uplan Paglingap ug naapil po sa Joint Task Force Commit para sa pagsulbad sa Abu Sayyaf.
ug AFP ISO Plan 02-01 Bantay Laya an Balangay. Dugang pa sa kumpanya sa gobyerno kabahin sa peace and order, kami nagmonitor sa mga illegal nga pagpangisda sa mga lokal nga mangingisda gamit ang among bantay dagat. Walay bisan sentimo nga gidawat gikan sa gobyerno o pribado. Kining mga illegal nga pagpangisda among gina-report sa mga otoridad. Ang edukasyon maoy among hinanggiban para sa pagpalambo kung among ginaaghat ang among mga kabataan nga mo eskwela. Katong dili makakaya ang skuda magrekomendar og scholarship gikan sa mga charitable institution, eskwelahan o uban nga mga non-government organization. Karon nga panahon, ang panaghumpong sa nagkalain-laing mga manggugubat sa tribo nagpadayon para sa pagdipinsa sa mga yutang kabilin, mga pagtuo, kustombre, tradisyon ug mga buhatan, mga katawhan sa tribo sa miaging kapanahonan, sa karon nga panahon ug sa umaabot ang espiritu nagpabilin buhi. Para nga itong nasod mulambo na kinahanglan o bagong mga mahigugmaon sa nasod, bagong ideya, bagong sakripisyo para makasagang sa mga ginahanglan sa umaabot nga siglo.
ang dadantulan dili lang kay mosulbad sa mga kabilingan sa pati sa yuta. Ang dadantulan mo sa isab sa mga criminal cases. Nainitabo diya sa paglasag, kaya lang sa kaso malisod. Ingon sa abogado sa pikat nga daghan lapsis gihimo sa mga tribo. Ingon na ba ang mga tribo dili man kinahanglan mo sunod sa mga rule of procedure sa rule of dili man kinahanglan ang tribo adunay kagaling yung pamaagi mekanismo pagsugbad sa mga kasong kriminal. O ang criminal case, civil case, umabot agil makatuig din sa korte sibil. Pero sa tribo, dali na sa kabuhan, sulban. Na mga sample na criminal sa North Dakota. Ang North Dakota, ang pinakadaghang tribo sa Amerika. Dito, kamag-anak nagpatyanay. Disulbad sa tribo. Nakatigo mga tribo. Di amigo sila. Nag-amot-amot mga tribo. Gibayaran na itong mga tiyan. Disulbad. Pero sa criminal case pa kato sa gobyerno, abot ng sila katuig. Hindi ni sila kumano. So ang dadantulan kung ato yun matino ang tinuod ang tinugdan sa gahom sa dadantulan tanan kana pabor sa mga tribo. Ang pangutang sa bangko dati kay padalaan ko foreclosure. Ibutang sa provincial office, sa munisipyo, sa barangay, i-foreclose sa kuyuta. So gisulatan akong bangko. This is a property indicting under Article 10 of United Nations Draft Resolution, which says, indigenous people cannot be forcibly removed from their ancestral land. You cannot apply SIRIP because SIRIP you use military. Ang military dili pwede mag-uban-uban sa mga dispute sa mga tribo. Saan nga ni panahon sa gera? Nasa atong Philippine Constitution nga in case of war, ang mga all evil citizens, tanan mga baskog lawat kwaong kaya magsundalo. Pero sa tribo, dili pwede. That is not provided under Republic Act 8371. Ang tanan Philippine Constitution na ma-enjoy sa tanan ng mukti o Pilipinas, pero na ay portion, pribilyo o benepisyo nga alang lang sa mga tribo nga dili ma-enjoy sa uban nga citizen. Bukan ay advantage sa mga tribo. Pero kinahanglan, kita sa mga tribo, masayod kita sa atong katungod. Responsibilidad sa labaw o leader sa tribo ang pagdumala sa iyang katawhan ug paghatag bili para sa kayuhan. Ang labaw o leader na ilapad nga gahom tungod kay siya nagkupot sa tanang puwersa sa gobyerno. Siya ang tigpatuman, tigpanday sa balaod, o siya ang huwes o commander sa panahon sa gubat. Ang balaod pwede kustumari o mga sinulat. Ang kustumari ang mga balaod na pasa-pasa sa istorya nagpasa sa unang panahon hangtod karon na panahon. Nahisukit ang mga dagkong balaod sa barangay. Ini napreserba sa mga kanta ug naa sa memorya sa mga elder sa komunidad sa tribo. Ang mga nasulat nga balaod mao kadtong nabuhat sa mga labaw ug mga elders. Diin ang panginahanglan nga pagbuhat sa balaod. Ang sugbang. Ang pinakakaraang nasulat nga balaod mao ang Maragtas Code na sinulat ni Dato Sumakmil niadtong 1250 AD. Ug ang ubang karaang balaod mao Muslim Code of Luwaran ug ang Principal Code of Sulu. Mapawala na sulat o nasulat. Ang balaod ang hisgot sa nagkalain-laing kaso mao ni ang sumusunod. Panulundon, diborsyo, patubo, pautang, panag-uban, krimen ug silot, katungod sa kabtangan, relasyon sa pamilya ug pagsagop.
mo habatasan gipasa sa among mga kaliwatan. Gikan sa unang kaliwatan hangtod karong kaliwatan hangtod po sa sunod na po ang kaliwatan. Ang pagpanambal tuga sa among kaliwatan pagi sa espiritu kami kundi herbal sa among pagpanambal. Timan gimintin kay habatasan amo kay gisunod gikan sa among unang kaliwatan para pagtabang sa mga masakiton nga dili maayo sa mga doktor. Linibo na sa mga pasyente apil na ang mga gipangluwa na sa hospital ang among mga naayo nga walay bayan. Kung may donasyon man, mas maayo para magamit pag-develop ang trabaho. Isip unang nasod ang panaghugpong sa mga tribo karon nga panahon gitawag nga Supreme Council of Datos Halimaon na ay katungod sa pagkinaugalingon nga panggobyerno nga ugalingon nga pagpaningkamot is ginasuwat sa Philippine Constitution o Republic Act 8371 na ay kinaugalingnan nga struktura sa panggobyerno o nga ay kagahom sa pagdumala sa kaugalingon sukad pa sa unang kapanahunan dili na maabot sa atong paghinumdum. Ang among gobyerno sa tribo ay panguluhan sa Grand Chief o Apo Amay o Giling na ay final authority o final judgment. Ang kalihukan sa mga katauhan gidumala sa tribal chieftain ang gitawag og limobungan. Kada tribal council sa lain-laing tribo magpili og representative para sa pwesto na pagkalimbubungan o kuluba o assistant tribal chief. Tanang mga representative mag-endosar sa mga council sa ang pilion sa council builders para maoy mogunot sa pwesto sa limbubungan ug usa para sa pwesto sa kuluba. Ang council of builders i-endosar nila ang ilang mga napili dito sa Grand Chief. Ang Grand Chief pwede niya i-veto ang mga napili sa council of builders kung mapangatud-an nga dili ang ngayon sa pwesto. Ini kahuman sa pagkonsulta sa mga espirituhanon ni ritual. Ang limbubungan na ay gahom sa tabang sa advice o consent sa council builders sa pagtudlo sa mga tao para sa mga tribal boards, commissions, department, ug agencies labaw na kat mga gipangpili sa mga kada council. Mga gipaghihapon sa proseso sa pagpili o final approval o ritual sa Grand Chief. Ang limbubungan o kuluba magaserbisyo sulod sa 4 ka tuig ug dili na pwede pili ang pag-usab. Pwede tangtangon o extend sa Grand Chief kung gikinahanglan sa sitwasyon o gikinahanglan o majority nga pagtugot gikan sa council builders. Ang pagpuli sa Grand Chief sa maagi sa customary kung tradisyon. Ang buhaton sa national bylaw na nagrepresentar sa God-given laws or spiritual moral laws. Sa imbayo nga habatasan. Sa labawang dadantulan sa tribal chief justice nga nagrepresenta sa man-made laws o di nagkumo habatasan. Section 17 sa Article 14 sa Philippine Constitution nag-ingon, ang gobyerno magaila, magrespeto ug manulipod sa mga katungod sa mga katawhan sa tribo para sa pagpreserbar ug pagpalambo sa ilang mga kultura, tradisyon ug mga buhatan. Kani nga mga katungod ang ngayan nga pagalantawon kung magbuhat ug mga nasudnon nga balaod ug pulisiya. Chapter 4 RA 8371 mga katungod sa pagkinaugalingon panggobyerno o kagamahanan. Section 13 ugalingon nga panggobyerno. Ang gobyerno magaila sa mga katungod sa mga katauhan sa tribo pag kinaugalingon nga panggobyerno o kinaugalingon nga pagpaningkamot magrespeto sa integridad sa ilang mga kinaiya na andang buhat o mga buhatan. Mao nga ang estado maggarantiya sa mga katungod sa katauhan sa tribo nga gawas nun sa pagpadayon sa ilang pang-ekonomiya, pangkatauhan o pang-kultural na pagpalambo. Section 20 mga pamaagi sa pagpalambo o paghatag o kagahom sa katauhan sa tribo. Ang gobyerno magabuhat og mga pamaagi para sa tinud-anay nga pagpalambo o paghatag o kagahom sa mga katauhan sa tribo sa ilang mga buhatan o sa ilang mga pagpaningkamot
diing gikinahanglan nga maghatag og pundo gamiton niana. Giling og Grand Chief, pinakalabaw sa gobyerno sa tribo, dili maapil sa mga tawhanang kalihukan sa mga katawhan. Maghatag final nga otoridad o paghusga. Alakob, Royal Administrator sa Grand Chief, tighiusa sa mga komunidad sa tribo, manguna sa pagpadayon sa ilang mga kultura, maghusay sa mga away-away o gibalik ang maayong relasyon sa ilang katawhan, tabang sa paghatag sa mga panginahanglan sa mga katawhan sa tribo, tribal councils sa mga tribo, igauno Manobo Maranao, o magpili sa mga morepresentar para sa pwesto sa limubungan o kuluba. Gurangs, Council of Builders, tagahatag o advice sa Grand Chief. Sila ang magbuhat mga pamalaod bahin sa membro sa tribo o uban pa. Sila ang jury sa dadantulan. Sila maglantaw sa mga pamalaod o interpretar sa kultura. Sila ang maghatag og tribuhanong pangalan o mag-appoint o mag-supervise sa tanang mga pang-seremonya nga posisyon pareha sa mga muya mo og baylan ug uban pa. Timubungan o tribal chieftain labaw sa gobyerno sa tribo, igpatuman sa mga balaod, patuman sa mga sinaunang balaod o customary laws, sa IPRA or Indigenous Peoples Rights Act of 1987 kun RA 8371 o uban pa mga international treaties para sa katawan sa tribo. Makigsabot-sabot, musulod o mupirma sa kontrata base sa pagtugot sa Grand Chief, tig-maintain sa public order, tigpatawag og mangulo sa meeting, maglantaw sa mga programa sa tribo, mag-appoint o magpuli sa pwesto sa secretary, treasurer ug ban pa base sa pagtugod sa Council of Builders ug final approval sa Grand Chief. Mag-organize mangulo sa emergency group para sa pag-maintain sa peace and order o sa panahon sa emergency o kalamidad. Mag-andam og plano o budget uban sa treasurer, mag-approve sa mga vouchers na nagambigit sa pagpagawa sa kwarta, ipatuman sa mga balaod, kalabutan sa pollution control o proteksyon sa kinayahan. Kung gikinahanglan, magpahibalo o mag-coordinate sa CIP. Puluba, Assistant Tribal Chieftain, Executive Administrator, responsable sa pagdumala sa mga programa sa tribo. Sa Bandal, Human Resource Department, tigdimala sa mga trabahante sa gobyerno sa tribo. Guro, Education Department, tigdimala sa eskwelahan o mga kalihukan labot na ang programa sa scholarship ug mag-coordinate sa DepEd. Treasurer, tigkupot sa mga pundo sa tribo o mga kabtangan, tigkolekta sa kontribusyon, kwarta, materialis, ugban pa, o tig-issue o resibo, tigpagawa sa pundo. Kung magtuod ka bahin sa pundo, magbuhat og sinuwat na report sa tanang pundo o kabtangan ngadto sa kuha, pagdaan kopya ng CIP. Secretary, tigkupot sa tanang records, tigandam og tigkupot sa mga minutes sa mga meeting, assist sa pagrehiso sa natauhan, death o kasal, coordinate sa baylan. Tigkupot sa updated record sa tanang lumulupyo sa gobyerno sa tribo, mag-submit og report sa kadaghanon sa namuyo, mag-submit og report sa DILG, pagkakopyangin sa IP o guban pa. Danantulan, korte sa tribo, ubos ka korte o taas ka korte, tighusay sa maagi nga magka-uliay sa bisan unsa nga panagbingkil, mapawala na sulat o nasulat. Ang balaod ang hisgot sa nagkalain-laing kaso, o niya ang sumusunod. Panulundon, bolso, patubo, pautang, panag-uban, tingin og silo, katungod sa kabtangan, relasyon sa pamilya, pagsagop.
Section 15 sa RA 371, sistema sa paghusay. Mga buhatan sa paghusay sa panagbingkil o mga proseso sa pagbabarog sa kalinaw sa katawan sa tribo na katungod sa paggamit sila kagalingon nga sistema sa paghusay. Mga buhatan sa paghusay sa panagbingkil o mga proseso sa pagbabarog sa kalinaw o mekanismo o guban sinaunang balaod o mga naandan sulod sa ilang komunidad nga nasarang sa nasudnong sistema sa balaod ug sa mga giila nga katawhang katungod sa gawas sa nasod. Section 65 RA 8371 labawnon sa sinaunang balaod ug naandan. Kung ang panagbingkil naglambigit sa katawhan sa tribo, ang sinaunang balaod ug naandan ang gamiton sa pagsulbad sa panagbingkil. Tribal warriors, ancestral domain security, manggugubat sa tribo, balang kawitan na hadato, tigpanulipod ug tigdepensa sa katawhan sa tribo, yutang kabilin sa sungkuran ug sa kinaiyahan ug makigbatok sa pagdakop sa mga terorista o mga rebelde o mga kriminal sulod sa yutang kabilin sa sungkuran. Makig-coordinate sa municipal, provincial PNP o division headquarters of the Philippine Army ug mo report sa Department of National Defense. Tribal youth magbuhat og resolusyon ug mo implementar sa mga programa para sa mga kalihukan sa mga kabatanunan ug makig-coordinate sa National Youth Commission o Department of Education. Mangunguyamo, mananambal, in charge sa kahimsog, kalimpyo ug seguridad sa katawhan sa tribo. Bailan o tribal priest, ritual para sa mga pista, adlaw na tawhan, kasal, lubong o mga spiritual nga panginahanglan sa mga tribong katawhan. Tigpanalipod sa mga sinauna o kamatasang balaodon, mag-coordinate sa local civil register ug National Statistics Office. Ang gobyerno sa tribo na idaghang administrative departments responsibly sa pagdumala sa nagkalanlaing aspeto sa kinabuhi sa tribo, interaksyon sa sulod sa tribo ug gawas sa yutang kabilin sa sangkuran ug sa mga infrastruktura. Sa taas nga katuigan sa pagsakop sa Pilipinas gikan sa 1700s hangtod sa sayo nga bahid sa 1900s ug sa pag-abot sa mga migrante didto sa teritoryo sa mga katawhan sa tribo, daghang impluwensya ang mga paila nga nakapahinay-hinay o kausab sa mga pamaagi sa panginabuhi sa tribo. Ang katawhan sa tribo karon nga panahon makita sa ani nga timailhan pero dili da sa lubos ug kinaiyanhon nga estado. Makita ang mga nagkalain-laing impluwensya sa gawas sa kultura. Ang gobyerno sa tribo gidumala sa katawhan sa tribo kinsa mga kultura nakabase sa sayon nga makademokrasya nga estruktura. Kaning mga butanga importante labi na sa mga mapatigayanhon nga mga katuyuan. Pabiling nagpadayon sa paghulga sa mga teritoryo sa katawhan sa tribo bisan pa naa na ang balaod sa IPRA kon Indigenous Peoples Rights Act of 1997. Ang katawhan sa tribo nagpadayon sa pagkinabuhi nga malinawon, lahi o kinaugalingnan nga pagkinabuhi nga komunidad ug nakapadayon sa haduol nga pagsumpay sa ilang kabilin nga kagahapon. Napreserbar niya ang kultura ug tradisyon sa ilang tribo nga makita sa ilang komon nga panglantaw sa yuta, ilang kooperatiba nga kalihukan o ilang mga ritual, ilang mga kanta, sayaw o kasaysayan. Ang gobyerno sa tribo sa Skuda Tribal Confederacy nagalihok sulod sa 94,430 hectares nga yutang kabilin sa sungkuran nga naglangkob sa tulo ka munisipalidad sa Taguluan, Villanueva ug Hasaan sa probinsya sa Misamis Oriental.
Walay dato nga maadunahan sa material, abundara sa pasalamat. Ang tinuod nga dato dili maghatag og bilis sa kwarta, pero andam nga mohatag bisan pa sa pinakakatapusan, sentimo, pagkaon o mga butang nga iyang gipanag-iya para sa iyang komunidad. Base sa iyang kapasidad o pagkatao, ang dato gibutang sa nakatumbok nga katungdanan o ranggo isip dato. Tanang dato nagsugod sa pagkalimaong o manggugubat. Ang pagpili nagdepende sa kakayahan sa tao sa pagdipinsa sa iyang teritoryo o guban ug naay laom nga pagsabot sa ilang kultura o ilang sinaunang pamalaod. Ang dato na abilidad sa pagtagna sa mga paabotong problema nga pwede nila matagamtaman. Kini posible tungod sa iyang amigo nga gitawag nga talabusaw nga naghatag kaniya og mga sinyalis ug giya sa iyang mga damgo. Ang chieftain ang pinaka nakahibalos sa ilang kasaysayan, mga pamalaod o mga naandan. Gawas pa sa kahibalo sa mga sinaunang pamalaod, siya mas kahibalo kabahin sa mga espiritual nga butang o kalihukan nga ginahimo sa tribo. Isip na iknaugalingnan nga panggobyerno sa sinaunang panahon. Ang bag-o nga panaghiusa sa tribo, kinaugalingon nga nila sa iyang kaugalingon nga kapalaran o nagdumala sa iyang kaugalingon nga mga tao o kalihukan. Kana nagpasabot nga kita naay responsibilidad sa paghatag sa atong mga tao ug magtrabaho sulod sa atong kaugalingong gobyerno, balaodnon ug sistemang pangkultura ug pagpreserba sa atong kagawasan. And wherever I wander, the one thing I've learned, yeah, is to hear I will always Skuda Tribal Government, gobyerno diin ang karaan nga sistema gisagol sa bag-o. Kini naay wala sulat nga batakang balaod sa tribo. Ang panaghugpong sa tribo naay mga natapok nga mga nagkalain-lain nga mga balaod, mga paghukom gikan sa mga lagda ug uban pang mga kasabutan nga sa kinatibuk-an ginatawag og tribal constitution kung batakang balaod sa gobyerno sa tribo. Kini matawag nga wala na lagda nga mga batakang balaod kaysa wala na hisulat. Ang chieftain dato ginalantaw sa iyang katawhan isip sentro sa ilang pagsalig isip membro sa katawhan sa tribo. Sila mo trabaho para kaniya ug makigaway para kaniya. Kung ang chieftain giinsulto, gimaliit o gipasakitan ug ang iyang mga katawhan dili mo pahuway kung dili makapanimalos. Ang grand chief kung giling naay otoridad sa iyang mga chieftain, mga dato, mga bai, ug ang iyang mga katungod nagpatigbabaw sa tanang mga katungod. Bisan kinsa ang tawhana nga dili makabuhat sa iyang mga obligasyon, makadawat sa tanang tunglo ug mga kalamidad aning kalibutana hantod sa maabot nga kalibutan. Code of Sulu. Section 13 RA 8371, Kaugalingon nga panggobyerno. Ang gobyerno magaila sa mga katungod sa mga katawhan sa tribo sa pagkinaugalingon nga panggobyerno ug kinaugalingon nga pagpaningkamot ug magarespeto sa integridad sa ilang mga pamatasan, naandan ug mga buhatan. Mao nga ang estado magarantiya sa mga katungod sa katawhan sa tribo nga gawasnon sa pagpadayon sa ilang pang-ekonomiya, pangkatawhan ug pangkultural nga pagpalambo. Kani nga mga katungod gikan ni sa gobyerno sa tribo sukad sa sinaunang mga kapanahon nga dili na maabot sa atong paghinumdom.
Parihas sa tribal chieftain nga si Dato Pulaco, nailapad nga mga kagahom panggobyerno, tigpatuman sa balaod, tigpanday sa balaod, ug tighukom ug commander sa panahon sa gubat. Kini mao ang kinaugalingon nga panggobyerno sa tribo. Ang gobyerno angayan nga makakaton sa mga miagi nga pagsagol sa tribo sa dili tribo, naghatag og kadaot kay tungod mao kini ang hinungdan sa pagkawalay respeto ug kagubot. Produce bad results as it was the cause of disrespect and war. On June 26, 1957, ILO Convention Number 107 ni pasar ug balaod nga kabahin sa pagpanulipod ug pagsagol sa tribo sa dili tribo. Kini nga ideya mao ang pagsagol sa tribong katawhan ngadto sa normal nga komunidad sa katawhan. Pero indigenous and other tribal and semi-tribal populations in independent countries. This is the theory of integrating the indigenous people to the mainstream, but it was revised by kini giusab sa ILO Convention Number 169 niadtong June 27, 1989 kabahin sa tribong katawhan sa mga gawasnon nga nasod. Convention Concerning Indigenous People in the Independent Countries. Diri na ang pagbalhin gikan sa pagsagol sa tribo sa dili tribo ngadto sa pagpreserba sa tribo. There are developments in international law and made it appropriate to adopt new international standard on indigenous people with a view to removing the assimilationist Kini nagila sa tinguha sa mga tribong katawhan sa pagkontrolar sa ilang kaugalingon nga mga buhatan ug ilang pamaagi sa kinabuhi ug pagpalambo sa ekonomiya. their own institutions and the way of life and economic developments. These guidelines of emphasizing the preservation is based on the preservation of the rights of the indigenous people. Like, for example, in the Sa Memorandum Circular sa DILG kung Department of Interior and Local Government kabahin sa IPMR kung Indigenous Peoples Mandatory Representation, ang mekanismo o giya sa sistema kinahanglan nga nagsubay sa Rules and Regulations Implementing RA 8371. Rules and Regulation implementing Republic Act 8371, otherwise known as the Indigenous People Rights Act of 1997. Naa sa Rule 4 Part 1 Section 1, ang tribo pwede mag-coordinate sa DILG o sa NCIP. Department of Interior and Local Government, DILG, through the National Commission on Indigenous People, NCIP. Ini nagpasabot nga gawas ng panag-uban, dili isip amo o trabahante nga relasyon. Dakong sayop nga ang IPMR tagano sweldo o mo serbisyo sa gobyerno sa Pilipinas, ubos sa lokal nga gobyerno. Tungod kini naguba sa kinaugalingon nga panggobyerno sa tribo nga nagbarog sa wala pa ang pagsakop sa mga Kastila. Government of the Republic of the Philippines under the local government unit, because it destroys the self-governance system of the indigenous people, the inherent government of the tribal people that was existing long before the Spanish conquest. The NCIP Ang NCIP o DILG dili pwede mag-appoint og tribo tungod naa sa Rule 4 Part 1 Section 2 sa IRR sa RA 8371 nga kagahom lamang sa katawhan sa tribo ang pagtudlo sa kaugalingong sakop sa tribo nga may mo representar. Sa paragraph B ana nga provision, opsyonal sa katawhan sa tribo ang pag-submit sa ilang lista sa NCIP. Sa laing pagkasulti, kung nakadesisyon sila nga dili mo submit, nagpabilin gihapon sila nga katawhan sa tribo tungod kay kung sila mo submit mawala na ang kagahom. Ang kagahom anaa sa tribo dili pwede kuhaon diha sa ilaha. belongs to them and it cannot be taken without their consent. So under Anaa sa Article 13 Section 16 sa 1987 Philippine Constitution, ang pag-apil sa organisasyon sa katawhan sa tanang ang-ang sa pagbuhat o desisyon. Ang gobyerno angay nga magbuhat og insakto nga mekanismo sa pagkonsulta. Pasabot ang katungod sa katawhan sa tribo sa lokal nga gobyerno isip representante. the rights of the indigenous in the local government unit as a representative
Siya magrepresentar isip konsultant dili isip trabahante. So kinahanglan siya pagatahuron sa tanang ang sa pagbuhat og desisyon. Ilabi na kabahin sa desisyon kabahin sa ancestral domain o yutang kabilin. Kinahanglan nga ikonsulta siya tungod siya ang tag-iya nga nagrepresentar sa yutang kabilin. Sa mga kalihukan nga makaapekto sa ilang katungod, kinabuhi o padulungan sa pamaagi nga sila sa ilang kaugalingon nga strukturang politikal. Procedures determined by them through their own political structures. So, he is standing there as consultant, not as an employee. Under this law, the self-governance Ubos ni ini nga balaod ang kinaugalingnan nga panggobyerno mobarog sulod sa lokal nga gobyerno. Dili ni angay nga kuhaon sa gobyerno sa Pilipinas nga iya ibutang ang IPMR ubos sa giya nga gibuhat sa NCIP o DILG. the guidelines issued by the NCIP and the DILG. That is erroneous because Kana dakong sayop tungod ang kalabutan sa katawhan sa tribo sa ilang kinaugalingnan nga panggobyerno nawala ana nga pamaagi. Ang pagpabarug sa kinaugalingon nga panggobyerno sa tribo diha sa mga lokal nga gobyerno kinahanglan nga magpadayon ug angayan natabangan sa gobyerno sa Pilipinas para mapadayag ang katungod sa kinaugalingon nga panggobyerno ug mapadayon nila ang katungod kabahin sa yutang kabilin. their rights to their ancestral domain. In other words, Sa laing pagkasulti, dili siya moapil-apil sa mga pamaagi nga gibuhat sa DILG o sa civil nga gobyerno nga ingkaso sa pagbutang og balaod. civil government in case of voting a law because in the self-governance there is no voting, there is no election, but it is by way of appointing. And as I repeat, the position of the indigenous people mandatory representation in the local government unit shall act as a consultant, and it should be in accordance with the tribal government which is inherited by the indigenous people long time before the colonization. In other words, he should be under a system that cannot be supplanted by Sa laing pagkasulti, ang tribo anaa sa sistema nga panggobyerno nga dili pwede sapawan sa sistema nga dili sistema sa tribo. Dili pwede pulihan, pwede ra itakdo. In other words, it should Sa laing pagkasulti, kinahanglan nga mapadayag ang kinaugalingon nga panggobyerno sa tribo diha sa lokal nga gobyerno. within the local government unit. Ang Fibidic Industrial Authority gipanag-iya o gidumala sa gobyerno sa Republika sa Pilipinas kana gipatukod ni adtong August 13, 1974 sa Presidential Decree 538 o giusab sa Presidential Decree 1491. Ang Pilipinas usa sa mga nasod nga nagpirma sa International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights kon ICE-SCR. Ang Pilipinas ipirma ni adtong December 19, 1966. Sa nilabay nga 40 nga katuigan, ang gobyerno sa Pilipinas wa nakasunod sa ICE-SCR nga ang gobyerno mag-report kada 5 katuig sa ICE-SCR nga magsunod sa 7 ka mga katuyuan: review, monitoring, action plan, participation, evaluation, identification, exchange of information. Sa aning nga pamaagi, naa na unta mga nahimong pag-usab sa tanang mga nasudnong balaod para sa pang-ekonomiya, pangkatawhan o pangkultural nga mga katungod para na ay gianan sa hustisya sa parte sa ekonomiya, pangkatawhan o mga kultural nga katungod sa mga katawhan sa tribo. Ang Presidential Decree 538 ditumbok nga unconstitutional tungod kay nakalapas kini sa Section 11 Article 15 sa 1973 Philippine Constitution nga nag-ingon
Ang gobyerno ang ngayon nga ikonsiderar ang mga kostumbre, tradisyon ug mga pagtuo ug mga katuyuan sa nasudnong katawhan sa tribo sa pagbuhat ug pag-implementar sa polisiya sa gobyerno. Ang 3,000 hectares ka sentro sa Skuda Tribal Government may utang kabilin nga 94,430 hectares gikuha sa Fibidic Industrial Estate sa Misamis Oriental nga naa sa Taguluan o Villanueva, Misamis Oriental nga walay pagpahibalo ug walay sinuwat nga pagtugot gikan sa katawhan sa tribo. Kini nakalapas sa Section 59 sa RA 8371. Ang tribal chieftain nga ni kompromiso bisan usa ka pulgada sa iyang yutang kabilin sa bisan kinsa nga gobyerno o laing nasod o kagamahanan nga walay benepisyo sa iyang katawhan, siya nakabuhat og pagtraidor. FIBIDIC was established through Presidential Decree 538 of 1974. It is within the 94,430 hectares of our ancestral domain located in 3 municipalities of Misamis Oriental, namely Taguluan, Villanueva, and Hasaan. The PD 538 is considered unconstitutional since it violates Section 11, Article 15 of 1973 Constitution, which reads, "The state shall consider the customs, traditions, beliefs, and interest of national cultural communities in the formulation and implementation of state policies." The Philippine Ang Pilipinas isip na kalapas obligasyong panggawa sa nasod, kinahanglan nga magbuhat og pag-ayo ni ini o pagbayad sa mga naguba para maulian ang kasakit nga nadawat sa mga katawhan sa tribo. Ang buhat sa FIBIDIC, buhat sa gobyerno. Na nag-iya ba kami sa yuta? Pangutana kung nagpanag-iya ba kami sa yuta. Unsao man pagpanag-iya sa butang nga dili mahutdag kinabuhi kaysa nimo. Ang kaliwatan lamang ang nagpanag-iya sa yuta, kay ang kaliwatan mabuhi nga walay katapusan. Ang pag-angkon og tipik sa yuta usa ka katungod sa kada tawo. Ang mga ordinaryo nga hayop mo angkon sa ilang lugar, unsa pa ka ang tawo. Ang tao, gipakatao para magpakabuhi. Haring magbabaya, apo kabunyan. Diyos ka natong tanan, naghatag ka nato og kinabuhi. Ang nagbutang nato sa kalibutan para magpakabuhi kita. Ug asa ta makakuha og kinabuhi gikan sa yuta. Ang pagtrabaho, obligasyon, dili lang katungod. Ang pag-ugmad sa yuta, kana pag-angkon kanimo, ug ang yuta, butang nga ang ngayang palambuon. Ang pagpalambo, ug ang pag-uswag, niini mao ang sugo ni Haring Magbabaya, apo kabunyan sa tanan niyang mga anak. Ang yuta, balaan. Ang yuta, amumahon. Gikan kaniya, makuha ang kinabuhi. Here I am, this is me. I come into this world so wild and free. Here I am, so young and strong, right here in the place where I belong. It's a new world, it's a new start, it's a life with a beating of a young heart. It's a new day in a new land, and it's waiting for me. Here I am. Oh, it's a new world, it's a new
This is where I belong. Under the starry skies where eagles have flown. This place is paradise. It's a place I call home. Moon on the mountain, whisper through the trees. The waves on the water. Let nothing come between this and me. 'Cause everything I want is everything that's here. And when we're all together, there's nothing to fear. And wherever I wander, the one thing I've learned, yeah, it's to hear I will always, always return. I hear the wind across the plain, a sound so strong that calls my name. It's wild like the river, it's warm like the sun. Yeah, it's here. This is where I belong. Under the starry skies where eagles have flown. This place is paradise. It's the place I call home. Moon on the mountain, whisper through the trees. The waves on the water. Let nothing come between this and me. 'Cause everything I want is everything that's here. And when we're all together, there's nothing to fear. And wherever I wander, the one thing I've learned, yeah, it's to hear I will